gud ma, anak gud ka. Ana. Anak. Yung nag-anak na gani, anak gud anak. Mm. Dili ay sa ihurot tanan, yan siya. Sun anak. Anak sa kay mo anak man ka, di ba? Niya mga sandas dira sa mga likod. Para si ending ni may nag-anak. Sige. Nakana ana. Dili. Ay, kuan na siya. Lahi man na siya ng vlog. Kuan man na siya shorts. Oh. Pero sige lang. Pagtsata na. Please, 11. Mahal ka rin. Kira na eh. Sige. Kasi ako anak ng tibugin. Kita ba lang ito? Ikaw na lang manager niya na. Hindi atos tikas, oh. Pinot na lang yung vlog nga kuan. Lapad nga vlog. Next time. Anak ra kayo? Git, katugis.